Bro, sa may mong topic ron, bro. Nami debate karon ni Kuan bro, ni Jared bro, muna ni Kuan lang ko na nag-advertise lang ko gamay ba. Ah, Oh, pumatod ano ni Jared nga Santa Maria inahan sa Dios ni Hesukristo. Litra por litra. mm, Mm. So, Bro, review lang ko karon bro. Tato pa, bro. Dili gid na baruganan sa mga Seventh Adventist no kanang si Santa Maria inahan sa Dios. Dili gila bro, dili na mo bro. Kung ano man si Dinmar Santiago na ulang nga pamatud-an niya si Santa Maria inahan ng Dios. Wala na ko kabuluan na bro, kung sa iyang pagpamatuod na bro. Lahi man mi uguhan. Tato pala inahin mo doktrina day. Wala man takabalo bro, kung sa iyang tumog-tuyo bro, ano iyan ang i-discuss. Kasi hindi ay naya sila nga gusto ipasabot. No, di ba yung baruganan na si Santa Maria inahan sa Dios. Yung ano mangyayari debate dito sa kung dapat unta ya dili na siya mo debate anak kay di ko na baruganan dapat supakon niya. Wala pa man. Wala rin ko baluan na bro. Kung sa iyang stand na niya. Kasi siguro nasa ilahin nga istorya. Pero wala pa niya na kuan. Wala ko kabaluan na bro. Kaysa mo bro, si kuan gyud si Jesucristo dili gyud na siya. Si Maria dili gyud na inahan sa Dios kay ang Dios wala na siya sinubdanan o wala katapusan. Wala na siya unod. Wala na siya bukog. Wala bro. Diyan ako mag-isgot-isgot na tayo kadali ano bro kay murag na challenge ko di ba? Parang si Santa Maria bro, Diyos ba to bro? Anza? Kanang gianak ni Santa Maria Diyos ba to? Sumala sa mabasa, si Jesucristo Dios siya. Sa to pa kay Diyos man siya di si Santa Maria di na to malalis nanganak din siya og Kristo nga Diyos. Wala mabasa sa Biblia na bro. Sabi tong gianak ni Santa Maria di ay taor dito. Labi na karon bro, iyang si Jared iyang pamatudan niya litra por litra ipas siya. Kaning nasa San Lucas 1, nakay Biblia na pakibasa ko nako. Lucas 1. Lucas 1:40 basa na ko ha. Ining magkwanta. So, nag-live ka karon bro? Nag-live ka karon? Wala bro. Kunya pa kong gabi Lucas 1. Ay kadali lang bro ha kay ako sa dining i-record bro. Sige, record. Wala na tayo ikon. Record sa nako ni bro. Sige. Kadali kay painayan sa nako ni TV bro kay kusog kay palungon lang ako ni. Challenge na siya. Kaya, kadugog siguro rin siya sa itong topic ali sa kalag. Na lang kalag bro. Ako pa, wapag ko na humana lang kuhan bro. Ako naman og-research sa kalag bro. Naman ko take ko na. Santa Maria ba? Diri sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 43. Naingon man nga, ngano ka ha, nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Inahan sa akong Ginoo bro. Kani nga Ginoo bro, naka-point out ba ni sa Dios o sa Yawa? Na-point out na sa Ginoo bro. Kani nga Ginoo, sa man nga Ginoo, gisgutan ni Santa Elizabeth dire. Dios ni o Yawa? Dili man na yawa. Dili po na siya kuhan bro. Dili po na siya kitawag ani. Ginoo gisgutan bro, dili Dios. Okay, unsa man ang bro. okay. Kaning Ginoo, unsa man ning Ginoo base sa Biblia, Dios o Yawa? Dili ang gisgutan dia. Ginoo dili Dios. Lagi, ningon man si Santa Elizabeth. Ginoo bro. Dili. Lagi, ningon man si Santa Elizabeth ngano ka ha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So kaning Ginoo nga giingon diri ni Santa Elizabeth, unsa may Ginoo base sa Biblia? Sumala sa Biblia unsay Ginoo bro? Unsa ang Ginoo? Base sa Biblia bro, unsay Ginoo? Kana lang akong concern bro. Ang Ginoo bro, paano man siya bro? Ang Ginoo Mention nyo lang bro. posisyon man na bro. Sa issue para mapansin. Unsay posisyon? Posisyon man ang Ginoo bro. Dili man na siya kuan. Daghan man pwede ingnon ng Ginoo. Sa to pa bro.
kaning giingon ni San Pablo sa Biblia bro nga ang Ginoo moray Dios sa tanan. Okay, ang Okay, Ginoo. ba na? Ang Diyos, bro. Diyos yun na siya. Ang Ginoo, bro. Pwede po na siya ma-Diyos, bro. Lahi na siya, bro. Ang Ginoo, Diyos na rin siya, bro. Lahi na. Kaning giingon ni Santa Elizabeth ba ngano ka ha nga miduaw man kanako ang kinahan sa akong Ginoo. Unya muuyon po ka bro nga sumala sa buhat 10:36 si Kristo mao ang Ginoo sa tanan. Oo, yun ko na, bro. Kay lahi man ang Ginoo, lahi po ng Diyos. Okay, nya sumala sa wali ni San Pablo bro, Roma 10:12. Ang Dios muray Ginoo sa tanan. Muuyon po gani. Yun nga pong kuha na, bro. Kay si Kristo man gisgutan na, bro. O may lain. Sa to pa kanang Ginoo nga giingon dia si Kristo ang gisgutan ani. Kanina sa San Lucas 1:43. Walang problema na, bro. Kaya may giingon ko dia, bro. Masya. May giingon dia, bro. Bro, ang akong puntong ko dia, bro. May mabasa ba nga? Ingon ba si Maria, inahan sa Diyos? Lagi. Mabasa. Di ba naingon man si Kano? Di ba naingon man Santa Elizabeth no? Ngano ka ha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So kaning Ginoo nga giingon diri ni Santa Elizabeth. Kining inahan nga giingon ni Santa Elizabeth. Kinsa ning inahan na bro? Wala may nasot niya, bro. Pero si Maria nagisgutan siguro, bro. Ay, na siguro aja tayo nang may klaro. Okay, wala. Okay, ang giingon dia inahan. O man nag-specific, kinsa man ang inahan dia. Pero ang nagisgutan dia, inahan, siguro si Maria na siya. Di ko mga wala di ka siguruan ni mo ha kay siguro lang Okay, ka. Okay, may gisgutan, bro. Kasi ngalanan na, bro. Inahan na, bro. Okay, pag ingon area tong basawan na. Kay kuani katuloy pagluaw ni Santa Maria kang Elizabeth. Wala ba dugay nagandam si Maria? Kinsa ni nga Maria bro? Si inahan ni Kristo? Sige. Wala ba dugay nagandam si Maria bidali pagadto sa kabungturan, ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Adto siya sa balay ni Zacarias, nangamusta kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangamusta ni Maria, nilibot ang bata sulod sa iyang tiyan. Kaya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth. O misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. O bulahan ang bata na imong iyana. So ang giingnan niya ni si Santa Maria. Karon damay 43. Ngano ka ha? Nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Naay duha ka subject matter ni bro. Inahan og kaning Ginoo. Ang pangutana na po una bro, kaning ginahan ni gimension ni Elizabeth bro, Santa Elizabeth. Kinsa man ni ginahan na bro? Si inahan sa? Kaning giingon ni Santa Elizabeth ba nga inahan? Sige, bro. Sa ka, bro. Si Maria na, bro. Maria. Dahil pag Si Maria na, bro. Elizabeth, miduaw man kanako ang inan. Sa akong Ginoo, kaning akong Ginoo, kinsa man ning Ginoong giingon ni Santa Elizabeth nga nahimong inahan si Santa Maria. Si Jesus na, bro. Isos. Karon kay moingon si San Pablo. Roma kapitulo 10 bersikulo 12. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan. Dawaton ba nimo ning statement ni San Pablo? Idawat ako, bro. Si Kristo na. Good. Karon bro kay Ilang tayo ng konti, bro. Ha? Wala. Sige. Dawat man ka bro nga ang Dios mauray Ginoo sa tanan. Nya kay si Kristo Ginoo man, muuyan puga nga mauray Dios na sa tanan. Si Kristo. Oo, sumala sa mabasa. Sa ato pa pag-ingon ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo, dawaton nimo nga inahan sa akong Dios kay mao ra man ni nga statement sa Ginoo mauray Dios sa tanan. Di na ko dawato na, kaya man nabasa na. Di kani bang gingon nga Ginoo ba? Ingon mo sa Dios. Inahan sa kong Ginoo man, bro. Lahi man lang, bro. Inahan man sa kong Ginoo. Di man nakalusot na. Kay inahan man sa kong Ginoo. No nya na may giingon ni San Pablo nga ang Ginoo moray Dios sa tanan. Na Roma kapitulo ang Dios moray Ginoo sa tanan. Napagali na sa San Marcos 12:21. Ang Ginoo gayud ang atong Dios. Dios. Ginoo ra ang Dios. Napa jud sa Salmo kapitulo 100 bersikulo 3. Ilha nga Dios ang Ginoo. Ay paila gani. So karon kay Ginoo ilho nimo ning Dios. Wala problema, bro. Basta si Kristo gisutan, may problema na. Okay, problema na, bro. Karon kay wa man day problema, ilhon man day nga Ginoo ang Dios dire. Sa to pag kining Ginoo pwede na to ni nga
ilhom Dios. Pag-ingon ni Santa Elizabeth ngano ka nga miduaw man kanako, ang inahan sa akong Dios, mauyan to kani. O yan ko na bro nga ang gingon dia Ginoo dili Dios. Ha? Ginoo ang gingon bro dili Dios. Unya karon Ayo, kay spa. karon bro Instrument kay palasi man na bro. Kung usbo nimo bro, instrument palasi na siya. Kung ngayon ka sumala sa mabasa. Wal ayaw ng instrument ikaw mahilig kay kag palasihan mo na manggaan kag palasi. Ay, ikaw rin gamit ano? Ikaw rin. Magsugod na mong debate bro. Ningon mo si Santa Elizabeth, ngano ka nga binuaw man kanako ang kinahan sa akong Ginoo. Kaya kay ilaman nga Dios ang Ginoo, ingon dire. Sa ato pa pwede ra to ni ingnon bro nga inahan sa akong Dios. Kay pwede ra maglilhon nga Ginoo ang Dios. Kung sa imo ano na kung pwede lang sa imo ano na pwede lang pero sa kuya kag contextual ta dili gina pwede kay ang Dios wala man na siya sinugdanan. So kung mayong ka nga si Maria nag-anak og Dios, ibig sabihin si Maria Dios po siya way sinugdanan. Okay. Ana na siya bro. Bro, kaning gining Ginoo bro, naa ni sinugdanan wala. Naa ang uban Kasi uban daghan ang Ginoo. ay daghan mo Ginoo bro kay dili man lahi man ang Ginoo kaya man ang Dios. Abe, kaning di lang ta mo isgot atong naay Ginoong Rosales, Ginoong Jared, Ginoong Raymond. Lang ta mo isgot ato. Ano ta sa kaning Ginoo nga giingon dre kay tinagalog mo ng Ginoo bro. Unsa man Ano daw? spirit saya ng Ginoo bro? Ay wala ko tay problema bro kung saan siya nga translation. So dili na Klaro mo lang, bro. apply bro. Kanang giingon nimo nga Ginoo nga daghan nga kanang mahal kong Ginoong Rosales. Di na nimo ma-apply di ana kay tinagalog mo na sa English na honorable mo na. Gani. Honorable ba na? Wala nga. Oh. Ayaw ipareha ng Ginoo og Dios. Kay lahi na sila bro. Lahi ni siya bro, kay Bisaya man dyan ni bro, di mo gini Tagalog. Oo, unsa man? Karon, arita sa in English bro, in English ta, English version nga English. English San Lucas 1 43. Ang basaw na. Yeah. 43. And hence is this to me, that the mother of my Lord should come to me. Kaning Lord, Diyos o dili? Diyos, Ginoo mo na sa bro, sa Bisaya. Bro, Ginoo na sa Bisaya bro, kalang gitawag Lord bro. Nasangit pa ka, ningon mo kag Lord, kaning Diyos, Lord ba na? O kaning Lord, ningon o kog, mutana ko nimo Diyos, ka Diyos, awa na. Yan to basahon di. Ito basahon di ko sa translation diri abi. Ato basahon. Unsa nga verse? Unsa nga verse bro? San Lucas 1:43 sa English nga King James Version. Kaya kato akong gibasa ganina, binisaya man to. Lucas Oh. 43 no? Oh, dahil no ba sa 70 Adventist bro ha? Kani akong basahon niyo, nailobos sa 70 Adventist. Oh. Yan. Akong basahon. Ginoo mo man diri bro, di man Diyos bro. No. Ginoo mo Sa na. English ba? English. Ang English atong basahon kani nailogo sa inyong simbahan no. Sige daw English ba? Basahon na ko 43. Kani 43. Yeah. But why is this granted to me that the mother of my Lord should come to me? Kaning Lord, Diyos o Yawa? Oh, Ginoo man diri bro. Lord gani. Ginoo man sa translation sa Bisaya bro. Kani bang ayaw wala ko mangutan na Ginoo ba na kay wala tay supa kana pwestong Ginoo Ay ba man na. pangutana nimo. Kaning Lord nga giingon sa inyong nailogo sa 70 Adventist nga Biblia, Lord. Unsa man ni nga Lord, Dios o Yawa? Wala man bro. Wala man lahi mo sa utang diri bro. Basaha ng Oh, imong basahan ako, English bro. nga translation sa King James, sa King James sa English. Tama ni Lord ay nakabutang. Oh. But why Nasa is daw? this granted to me that the mother of my Lord shall Oh. come to me? Oh, Lord. Oh. Kanang Ginoo Lord na, ya bro, nga Ginoo. gingon, Yawa na o Dios. Di man Diyos sa nakabutang bro, Lord man. Wala ko mangutanag. Unsa nang Lord? Unsa God, nang Lord bro. anak? Sabton man. God man na. Sabton. God man na sa kuan bro. Ang sa kuan na bro, God man na siya sa Naaraman di ay. So, Oh, paminaw ba? kanang na ang gitawag na to, Father of my Lord.
Sama ra nga Minawa, niingon si minawa. Santa Elizabeth. Sama ra nga niingon si Santa Elizabeth, Mother of my God. Tama? Mali. Paminaw Kasi mali. Tuti ka. Lord na ingon ka Diyos, na mali na po. Minaw sa gani. Dali sa Bisaya bro, gitawag siya Ginoo. Dali sa English, gitawag siya og Lord. Oh, Lord. kay ang God, Dapat kay ang lang, God, dapat sa kay ang English God lang. diri bro. Bro. Kay ang God diri dali sa Bisaya, Dios. So, Ano dili na lagi? kay bro. Lagi-lagi. Di wa mo mangutanag unsa nas binisaya. Wala ka mangutanag unsa binisaya ana o God ba na o di ba na. Oh. Kanang Lord yung ingon ni Elizabeth dia, base sa Biblia unsa man ang Lord. Yawa na o Dios. Siyempre, Dios magyun na kay si Kristo man, Dios man si Kristo. Naran. Pero dili mo, Okay na ko. pero dili mo mabasa Okay na ko. bro Sa- nga si Maria nagkanak og Dios. Si Maria Okay na nagkanak ko. og tao. Okay na ko bro. Okay na ko kay niingon naman ka nga kanading Lord Diyos gid na base sa Biblia. Ha, karon. Tama ba nga kay Diyos man din na tama ba nga ingnon nato nga Mother of my Lord? Dayon ingnon nato Mother of my God kay Diyos man kanang Lord. Dili gi siya tama gyud kung mayon ka nga Mary, Sa to mother pa og dili tama bro. of Kung God. sa to pa og dili tama, sa to pa og dili tama, dili na God ng Lord. Wala may nakabutang pan bro. Oh my God, ang itang Base Lord sa may gibutang Biblia bro. ba? Base sa Biblia, di ba? Ningon man ka nga, kanang Lord is God na, Diyos. So, pwede rin ako ingnon, bro. Wala pre, dili bro, dili bro isa bro ha, isa bro ha. Base sa Biblia. Mo na pong bawiyon. Paminaw sawa, kung may magbase sa Biblia, wa man tayo nabasa diri ang ingon diri God, ang ingon man Lord man patatar magaway. Ay si patatar. Di ba? Kana, nangutana po ni mo nga, sa bura. Nangutana po ni mo, bro, nga kana bang Lord, unsa man na base sa Biblia? Di ba? Imong gipanguyunan tong giingon ni San Pablo, nga maura Ginoo, na Ginoo, Ginoo bro. sa tanan. Roma Ginoo, bro. 10:12. Buhat, Oh, okay, prima Roma lang, 10:12 dayon. Then Marcos 12:29. Karon tama ba nga kay Dios kay nang maong Lord niya? Tama ba nga sabto nato na may the mother of my God? Tama mali. The mother of my God. Di mabasa lagi bro. Okay. Dili lagi tama. No, Dili tama bro. bro, sabto nato ba? Sabto nato ba kay diya sa San Lucas 10:25 sabto nang gibasa. Karon Oh, imo lagi. nang giuyunan karon nga kanang Lord diha, Dios day na. Di na lang Okay, mawin mo kung kay naka-record mo ta. Paminaw, Tama kung ba? sabto Tama ba na ingno nato Mother of my God? Yes or no? No, kay sa Biblia yun, no, dili ginababasa nga Mary is mother of God, dili na Di na mabasa. bro, wala ko mangutana bro, nabasa ba diha bro? Kay Oh, so mali ay. kanang nabasa bro, litra por litra man jud na to makita na. Kana kay litra por litra man jung nabasa na to nga niingon si Santa Elizabeth, Oh. Mother of my Lord. Ang mother mong giuyunan Oh. kanina si Santa Maria kung Hmm. nato lang hingkag siguro. Way kasiguruan to. Pero arita, kay Lord imong giuyunan nga Dios. Tama ba ang pagsabot? Kung atong i-connect sa pagsabot, Mother of my God, yes or no? No, lagi. Dili lagi na pwede mo yung mother of my God, mali lagi na, no. Sa to pa bro, kaya guingon ko nga dili pwede Mother of my God, kanang Lord na dili na Dios. Dili po, imo ra po na conclusion, una-una ra po di mo na. Ano? Kay si Kanang Maria, gingon dia ba? tao Ato man klaro bro. na. Klaro na to. Kanang gingon dia ba nga Mother of my Lord. Diba? Sa Oh. King James, gingon diri King James ha. Ang bataw na 43. Mm. And hence is this to me, that the mother of my Lord should come to me. Mother of my Lord. Inahan sa akong Ginoo sa Binisaya. Sa in English, Mother of my Lord. Sa Tagalog pa na bro, anot nangyari sa akin na ang ina ng aking Panginoon ay pumarito sa akin. Kaning Panginoon sa in English Lord, yuyunan din mo ng Diyos. Karon kay Diyos man, tama ba nga ingno na ako na diya kay ang Lord, pwede na ko nalilito ng God, tama ba kay ang Lord God man din na? Dili lagi bro, di siya tama. Aminaw bro ha, niuyon ko sa imo gaina, tungod kay ningon ka nga si Kristo di ay nga Ginoo, dili day God. Ningon man ka na, man niuyon ko sa imo nga. Ikaw, Niuyon ko sa imo magbuot nga ka ba? God, yun na siya. Pero wala na siya mabasa sa Biblia. Wala ko mauyon nga si Kristo dili God ha. Bukas sa mo istorya ba? Ano ko lagi mo na na?
Oh, Dili sa ang God. ang imo yung giuyunan si Kristo, Mother of my Lord. Dahil nangutana bito ko nimo kung kana bang Lord da Dios ba na basis Biblia? Ingon siya. Yes, Dios. So tama ba nga ingnon ako Mother of my God? Kay Dios man ang Lord ya. Dili lagi pwede, di siya tama bro. Kay lahi ang God o lahi ang tawag o Diyos. Lahi na sila Asa bro. mabasa sa Biblia, bro? Asa mabasa sa Biblia? Lahi ang God, lahi ang Dios. Pinagi sa magsabot bro. Dili na pwede na imo lang basahon lang. So Sakton bro, yun na lahi siya. ng Diyos, bro. Lahi ng Diyos, lahi po ng God. Lahi na sila bro. Lahi na sila kay mga para sila bro. Lahi na sila bro kay kasa. Lahi ng Diyos, lahi po ng God, binuang na. Lahi na siya bro. Lahi na bro. Lahi na siya nga pinulungan bro. Be, kan lahi ng lahi ng unsa mas in English ng Diyos. Ang Diyos is God. O nya nganong mingon makaglahi ang God, lahi ang Diyos. Ang Lord ba? Lord of God. Ang Lord of God. Lahi na sila. Lahi na sila. Lord of God. Tangutana ko niya ba? Lahi bang Di Diyos, na. lahi God sa lahi. Gilipat-lipat naman po ni mo bro. Siguro mo gilipat-lipat. Ang pasabot bro. Nakarecord. Gilipat-lipat ako ni mo. Gilipat-lipat. Di kasay mo ka. Di kasay. Lipat-lipat. Klaro kayo na oh. Bro, sugol pa lang bro. Nagsulti ko sa imo bro nga lahi lagi na ang Lord o lahi ang God. Ayaw ko lipat-lipata lagi. Kay nilili ko na Wala bro, wala. Wala bro. Klaro na to. Ano na to? Edita na yun. Edita na yun. Edita to. I-post na yun. Ready bro, wala. Ipat ko ni mo ba? Imo nang gilitok. Karon bro, ang pangutana kaning Lord kay Dios man day ni base sa Lord. gitawag og Biblia. Tama ba ang pagsabot nga Mother of my God kay Lord God man? Dili lagi na siya tama lagi. Base Sa unsa may CGPT. tama bro, unsa may tama, unsa may tama jud. Unsa tama base sa pagsabot? Okay. Ang tama, tumala sa masulat sa Biblia nga Lord lang ginangingon diya. Oh Lord. Kay Karon kay never Dios. si Maria nag-anak o God. Never man si Maria Lagi nag-anak o bro, God. bro. Ang katong anak ni Santa Maria kay Lord man gito. Kuyan po kang kanang Lord ya Dios na. O kung si Jesus, Diyos yun na siya. Mostly kung supa ka na. So sa ato pa pag anak ni Santa Maria nakaanak gid sa Dios nga si Kristo. Dili ko mo yun na nalagay kay dili wala man mabasa na. Di man mabasa na. Nga si Maria, Aminaw. Unsa man tong gianak ni Santa Maria bro? Unsa man to? Aminaw. O yun na nako nga si Maria nag-anak og tao nga si Jesus. Ay no bro, wala ta mag-gisgot. Isa bro, sorry sa ko bro. Sorry sa ko. Moyon ko nga si Maria nag-anak og tao sumala sa Mateo 1:16. Ha? Nag-anak og tao nga si Jesus. Pero dili ko moyon nga si Maria nag-anak og Dios. Okay bro, areta bro. Kaning gitawag sa gamito na to ng San Mateo 1:23 kay gamit magkana yata 1:23 ningon man ang usa ka babaeng ulay magmabdos og muanak og lalaki ug ganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban nato sakto mali Sumala sa sakto na siya. Tagnaw na. okay tagna man sa dihang natuman ni asa man ni natuman Kang Jesus. Wala man problema na. Kasi kang Jesus. Si Jesus may nanganak ni Maria. Jadi ba, ang katumanan na ba si Jesus nga nahimong God, siya ang tawag nga. So diyang gibuntis ni Santa Maria, diyang gibuntis ni Santa Maria si Kristo. Pagbuntis niya to, Diyos to siya o dili? Siyempre Diyos siya. Lagan man mabasa to diya nga si Pag-anak niya bro, pag-anak ni Santa Maria, Diyos to siya dili? Tao siya. Tumala sa mabasa. Nawala yung pagka-Diyos pag diyang naanak na. Bro, ang atong gisgutan bro, pag-anak niya. Pag-anak niya, tao siya. Diba, gibuntis ni Santa Maria, ingon ka Diyos. Bro, Gibuntis ni Santa Maria. Lagi wala tay problema ana. Di gina na to. Nabisan dia nga kanang gingon sa 16. Si Jacob mao ang inahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus. Nga ginganlag Misayas. Wa gitay problema ana. Kanang Misayas dia nga gianak ni Santa Maria, Dios gyud na. Musugot kay sa madili. Nadri gingon sa 23 nga nganlan sa Emmanuel nga sa ato pang Dios uban nato. Nya gibuntis ni Maria, Dios si Kristo. Engka pag anak nawala yang pagka-Dios. Binuang wala pa nawala. Wala pa nawala. Wala. Pero ang pag-anak lang na bro, tao bro, dili Diyos.
Lagi karon Kay bro. si Maria. Imo Dili ang na pwede asawa si bro. Maria. Imong asawa bro, ibutang ta lang. Imong asawa, nakaanak siya og kanang tawag aning engineer. Nakay anak nga engineer ba? Na nakay anak nga doktor, nakay anak nga pulis. O kung panalitan bro, kailangan mag-focus lang ta sa engineer bro. Kung sa may tawag sa imong asawa, inahan sa engineer o dili? Sila bro, nakay anak na engineer tapos. Nakay anak, ibutang ta lang, isa kabok imong anak, nagkahuman og engineer. Dayon, naay nang utana, kinsa man ning anak, kaning engineera. Maingon siya, anak sa imong asawa. Ngalan sa imong asawa. Unsay ngalan sa imong asawa? Ngalan sa imong asawa. Unsay ngalan sa imong asawa? Inday. Inday. Kinsa man ning anak ang Inday. So si Inday naay anak nga engineer. Umuyon ka na. Iprimo yan ko kay yang anak si engineer mo. Okay. So unsay tawag ana nga naay anak si engineer? Inahan sa engineer o dili? Inahan niya engineer. Inahan. Unsay inahan? Inahan sa engineer pwede mo. Inahan sa engineer pwede mo. Engineer. Di, ang imong anak engineer. Dayan mangutana ko sa imong asawa si Inday day. Kinsa man ning anak si Tarpulano day. Tanta lang imong ngalan sa imong anak si Darwin. Kinsa man ning anak day? Ako ana engineer neo. So inahan ka ni engineer Darwin. Moyo na kato. Moyo na lang ko para madali. So sa ato pa kay Diyos mas Kristo inahan Diyos sa Diyos. Alam din na di ay. Moyo na lang ko sa imong inahan. Moyo na din si Kristo inahan sa Diyos. Ako na po yung mutala si mo. Ako na po yung mutala si mo. Okay ra. Pero uya na juga nga si Santa Maria inahan sa Diyos. Dili lagi na mabasa. Ayaw lang ko alam mo yun Wala lang. ko Hindi na mabasa. wala ko mangutan nagbabasa. Uyo na ka na Di, kay di ko yun. gitanahan ka na ko ganaluhiya nga Di ko imong yun. asawa kay nanganak man namang kay anak nga engineer so inahan sa engineer. Karon si Kristo na di anak nga Dios. Aw si Santa Maria na may inahan sa Dios. Aw na may anak nga Dios so inahan sa Dios. So, wala tay lalim sana. Ay mo na nang gayonan nga ang Lord is God. O sige. Sa may pangutan mo. Sige, mangutan ko sa imo gapo. Kana galing si Andali, Arab. Maria ba? Si Maria ba? Nanganak si Maria. Unsa may ang gianak niya? Diyos o tao? Ang persona nga ang second divine person of the Blessed Trinity mo gianak ni Santa Maria. Unya katong gianak niya, katong gianak niya nga nasa San Juan 1:14 ang pulong na himong tao. Di naman siya nahimong tao ni Santa Maria. Wala ba nawala ang pagka-Diyos ni Kristo? Wala. At ang basahon ng Biblia kinyo. Ang pulong sa Diyos Colosas 2:9. Colosas 2:9. Ingon dili. 2:9. Matod di kaning ang pulong sa Diyos nga translation. Ang tinuod si Kristo na imong tao. Apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Wa nawala. Berarti sa gitagaan ka na ko ganaluhiya para masabtan jud nimo imong asawa naay anak nga engineer. So inahan sa engineer. Dapat mga tao may kinsa may inahan sa engineer ani. Mo isa gid mo asawa. Mo inahan sa engineer kay engineer mo nimo asawa. Awi mo anak. Sawa ra anak. Okay. Sunod pangutana. So uyo nakakaroon nga ang gianak ni Maria tao ug dili Dios. Tao dili Dios. Dili bro, dili ko moingon nga tao. Apil na sa pagka-Dios bro kay si San Pablo gawani bro. Nga ang mga dili ko moingon nga tao ra. Naro. Ang tinuod si Kristo na imong tao. Apan bisan pa niini, anagi hapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Dili ko moingon nga tao ra sa taman. Usbolo ko pangutana bro kapo. Usbolo pangutana. Sumala sa Biblia, unsa ang gipanganak ni Kristo? Tao o Dios? Unsay gipanganak ni Kristo? Walay gianak si Kristo. Maria ba? Manganak si Kristo. Pagsurot. Nataranta mo ang pangutana. Bangos. Usbolo ko. Sumala sa mabasa sa Biblia, unsa ang gianak ni Maria? Tao o Dios? Dios o tao? Asa mabasa? Si Maria nakanak og Dios o tao. Colosas 2:9. Ang tinuod si Kristo na himong tao. Amna na himong tao ni Maria. Apan bisan pa niini, naagi hapon yang pagka-Dios. Wala gi mawala pagka-Dios, Dios o tao. Colosas 1:9. 2:9. Ay di maminaw. Okay, sige lagod. Kay diha kaniya nagapuyo ang
pagkalawas sa bukos kinatimukan. O may gingo din nag-anak og taog Dios. Ang akong gibasa nga translation, ang pulong sa Dios Biblia nga translation. Ang imong gibasa King James, usapan ta sinabot nato. Iya akong punto ba kanang pasahi ko ba kanang galing nagingon si Maria nag-anak og Dios og tao. Ani bro, tuganan ka nako sa unang pahayag nako. Yan San Lucas 1:43, niduaw ka nako ang inahan sa akong Lord, Mother of my Lord. Unsam nang Lord? Dios. Walay sayop nga moingon ta, Mother of my God. Kay kanang Lord ya imo nang giyunan ni God na walay sayop. Karon halita nanganak bag tao? Yes, nahimong tao. San Juan 1:14 nimong tao. Unsa man natawhana nga gianak ni Santa Maria? Nasa Mateo kapitulo 1:23. Ang Dios anya uban nato. Emmanuel lang yang gianak ko sa buti pa sa nakiguban ang Dios anya uban nato. Mo nagibatoda ni San Pablo ni ining Biblia nga translation sa pulong sa Dios ni gamitong Alvin Sanchez kauban nimong sa Badista mingon. Ang tinuod si Kristo na imong tao. Apan bisan pa niini naagihapon kaniyang iyang pagka-Dios. Wala gyud na mawala duha tata lang tag imong imo. Sunod pa na ako. Pagka-Dios na mawala pagsuroy. Sunod pangutan na po, sunod pangutan na. At least nangko na kung inahan sa Dios ha, nagklaruhay na tato. Akong gipangutan na si mo manggod, dili mo ang kanang ang pagka-Dios ni Kristo. Akong pangutan na ang pag-anak manggod. Sunod pangutan na. Si pag-anak. Pag-anak ba? Anak manggod ang gingon. Sige, sunod pangutan na. Kay si Kristo. Sabro ha. Janina, naparantar ka kay ingon ka ang Dios o God lahi. Karon ingon na pud ka kung sa anak ni Kristo. Mga anak ni Kristo, bangag. Di ba? Ang atong gisgutan manggod ang pag-anak kang Kristo. Pag-anak ni Kristo ba? Pag-anak ni Kristo. Pag-anak man ni Kristo ang gisgutan, dili man ang pagka-Dios ni Kristo. Ikaw na tumon, unsay gianak ni Kristo? Mga anak ni Kristo. Si Pietro na siya, si Pietro na. Ikaw mo Duha na gabok si Piet nimo ha. Duha na. Ayaw lagi si Kwa lagi ay isa ko sa pao ba kay. Aminaw akong pangutan na kay para matubag nimo. Kay magpataka matubag ka nila. Usbon ako. Kay si Kristo man Dios. Mamahimo ba nga si Maria mahimo pong Dios kay si Maria man nagana ng Dios. Kadon na bro. Oy, toy. Palayo kong sunod tubig ganito yo. Kay di ko kawa dito Ito sa balay toy. Pupuna toy. Ay, ayay ka. Bahala Sige na. Sige bro, padayon sa pupunta na bro. Pangutan na. Kay si Jesus man Dios. Si Jesus man Dios. Ibig sabihin ba nga si Maria Dios usab tungod kay si Maria nag-anak ng Dios. Dili bro. Ang gianak ni Santa Maria Dios ug tao. So it doesn't mean ang anak sa Dios na siya dili oy. Kaya ang nature sa Dios di na maanak. Unsay na anak ni Santa Maria gianak ang persona. Kinsa tong persona? Divine. Second divine person of the Blessed Trinity. Pareho ba tag baruganan ha nagtuotag Trinidad. Gawa sa tong Iglesang Cristo og mga saksi kini lang tuog Trinity og uban pang wa kato. Pero ang second divine person kinsa man to? Si Kristo. Unsa may naa ni Kristo sa gipagkatao siya ingon San Pablo, ang tinuod si Kristo na imong tao. Apan bisan pa niini, nagihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Wala mawala. Mo na nga akong example, it doesn't mean nga nanganak imong asawa na imong engineer pud imong asawa kay ang imong asawa is nakaanak og engineer. Dili. Anak siya si anak inahan siya si engineer. Sige, next question. So karon moyo na ka nga ang gianak ni Maria tao dili Dios. Dios ang tao. Kay giwali na ni San Pablo, ang tinuod na imong tao. Apandisan pa niini, nagyapon kanya yang pagka-Dios. Wa mawala. Imong walaon unsa di ka? Wala na yang pagka-Dios ana. Unsa man yung pagka-Dios nahupas? Wala maingol bro, wala maingol na nahupas bro kay siya. Dios mo wala na gyapon. Okay. Lain pangutana. Bro, di na ko mangutana may tungod nimo aning pagkainahan ni Santa Maria kay tikuka naman ka. Dire. Base na score ka. Sige. Sumala sa magbasa diha sa Mateo 1:43 man nagiiwas diha. Unsa may nabasa diha? Mateo 1. Kapag ibasa nimo ba? Mateo 1:43. Dili Mateo. Lucas day.
Sorry. Paminaw na ka. Lucas 1:43. Yung gibasa may tungod na ng dunay git. Yung gibasa unsa man ang imong naba? Ginoo o Dios? Ang mabasa, Dios. Ang mabasa, Ginoo. Unya ang Ginoo sa in English, Okay. Lord. Sa Tagalog, Panginoon. Ya unsa man day Ginoo? Unsa day Ginoo? Ingon ang Salmo 100 versikulo 3, ilhon nga Dios. Sa to pa ipaila nga Dios. So kanang ginuilo na to nga Dios. Pag ingon ako nga inahan sa Ay. akong Dios, wala problema na. Di gina problema. Oh, nana may bro. Nana. Oh. Hello. Oh, sige. Ilang tabi ng bro. Sige. So karon niuyo naman kagapo nga tawag si ang magbasa di diha dili di Dios Ginoo di ay, di ba? Ginoo man. Ginoo bro. Sunod Ginoo ako. nya. Unsa man? Sa bro. Ang klaro na. Ginoo. Unya ang pangutana. Unsa man ang Ginoo dia? Roma 10:12. Ang Dios mo ray Ginoo sa tanan. Buhat kapitulo 10 versikulo 36, si Kristo mao ang Ginoo sa tanan. Marcos 12:21, ang Ginoo gayud ang atong Dios. Maunang diha sa Salmo 100 verse 3. Sulpong tanan, Dios sulpong ang tanan. Ginoo. Ay, ikaw, Oh. hati ka. Ilhon nga Dios ang Ginoo. Therefore, kung moingon mi nga Mother of my God, walay problema. Kay nga naman kanang Lord ha, giuyunan na nimo nga Dios na ganina. Next question. Oh, next question. Kay niuyon man ka ang mabasa diya sa Lucas 1:43 Ginoo. Sa English pa Lord. Akong pangutana, ang Lord ba or ang God pareha dili? Lord o God? Pareha na dili. Parihar na bro. Kay ingon ang Biblia, ang Ginoo, the Lord is only God. Asang basa? Naa sa gitawag natong unang hari, kapitulo 18, versikulo 39, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang mao Dios. Mao na sila. Dawas kung moingon kag honorable kay di na mao. Kada bitaw moingon kag mahal kong Ginoong Rosales. Di na mao. Kaysa sa Okay. Tagalog man ang Ginoo, sa in English ana is honorable. O kada bang magpadakig sila. Sunod nga po, Dear tana. honorable konsyal, mahal kong Ginoo ana. Sunod pangutana. Asa nga dictionary nimo nabasa o referensya nga ang God o ang Lord pareha? Asa? Ano daw? Asa nga referensya? asa nga dictionary? Biblia. Bro, Ano basta? bro, isa bro. Kaya ang Biblia man God, wala di dictionary ang pangita bro, kaya ang Biblia man God, nagisgot man kang Kristo. Si Kristo man God, universal man God na siya. Di, Ako pangutana bro, asa nga nangutan- dictionary, bro, pinaw ba? Asa nga dictionary nga ang Lord of God, Lord o God, pareha. Gida bro. Asa nga dictionary? Dili dictionary akong bro. Dili dictionary akong bro. Dili dictionary akong basihan. Ang akong Saman. basihan Biblia. Dili Bro, dictionary. meaning, bro. Maumara Ay, sa- bro. Meaning. Tana, bro, Meaning. Basahan Meaning ko. ba meaning? Kung sa Meaning. meaning sa gitawag ka lang, pareha na bala siya ka lang. Atong sulayan. Dita meaning. Layan na to. Sige bro, istadisa bro. Kung pareha na ba ng Lord of God? Unsa ita di mangita kag dictionary, Biblia na gaingon. Oh. Kanya karon basahan Di, kag bro. dictionary mo dagan kag Oh, Biblia. pumunta na Pupunta na mo ang kalahian ba? Ang kalahian sa duha. Kung sa kalahian, yung okay na pareha ba na? Ito pareha ra. Kasi yung pareha naman ay kung sa kaulugan sa Lord of Mao God. na Ginoo. Dios. Ilahi ko mo na. Ang term regalahi bro, ang term regalahi pero mao na sila. Kaya ingon ang unang hari, kapitulo 18, versikulo 39, ang Ginoo mao ray Dios. Ingon imong lahi. Sure. Lord. Latagis ako bro. Lord. Tagi ko bro. Lagi Lord. Ang Lord of God, pareha ra ba? Adara pareha na bro, kay meaning aning Lord bro. Ang gibasa na ko World Book Dictionary oh. Kani abora bro, akong basahan na Lord. Dagan ding. Dara bro. Lord, number 1 God. Lord God. No. Lord, noun. Number 1 God. Bro, No, ang that's the Lord is God. Asa mabasa? Bro, ang mga na ba ang Salmo kalahian? 103.
Bro, ang akong punto ba, ang word nga Lord o ang word nga God, unsay kalahian sila ha? Hindi mo na yung pariho naman na. Ang ugwing Ha? nagtermino, lahi na sila bro, lahi nagtermino. Kaya Oo, gani. Okay na. Bro, Okay, pamila sa ba? na sa imo. Ang imong pangutan na asa mabasa nga ang Lord of God maura. Naadil sa akong dictionary ang gibasa kay nangita mo kang dictionary. O sa gingon Ah, sa sige, dictionary. Lord, noun, God. Know ye that the Lord He is God. Is sige, He sige. that hath made us and not we ourselves. Psalm chapter Sunod 100 pa na. verse 3. Dayon, number 2, Sunod Jesus pa na. Christ. Oh, ay. Oy, Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana. Wakay score. Okay. Sunod pangutana. Oh, Sunod pangutana. Lingon ka ang Lord o God parihara. Okay. oh. Pangutanan ako sa imo ha. Ang Lord mahimo ba o God dili? Mahimo bro. Mahimo. Mahimo. Asa mabasa? Naa sa gitawag natog kining Roma 10:12. Ang Dios maoray Ginoo sa tanan. Kung dili na siya pareho bro, di na Ginoo, di na God. Kilahi jud ba? O sa gingon sa Deuteronomy unang hari 18:39. Ang Ginoo maoy Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios. Na maayong taglahi. Ag suroy. Kung mayroong taglahi sa wording lahi dyan na siya kay Lord of God dahil ganang pag-pronounce. Pero ang meaning anak, maura na. Ang gibasa na ako ganina, dictionary, di kag Biblia, kaya rin dictionary, napangka na po noong ka dictionary, napay kidangat. Sige na. Okay. Bro. Sunod pangutana bro. Okay, Kisay pagkutana nag-ingon pa sa imo mas way God. Lagi. Ha? Kisay nag-ingon sa imo ha nga ang Lord mahimong God. Di si San Pablo, wali ni San Pablo si Kristo. San Marcos 12:29, ang Ginoo gayud nga atong Dios, mo'y Dios. Anya nas Roma 10:12, ang Dios mo'y Ginoo sa tanan. Ni joyuna na nimo. Di ba nangutana ko nimo, katong Lord nga my God, the mother of my Lord, Dios man ka wala, sud na kaso. Sige, kay ningon maday ka nga ang Lord pwede mahimong God. Karon sa Biblia bro, na may daghan gisgutan diya nga mga Lord. Lord? Diba kauyon ka, diba? Na may daghan Lord ra. So ibig sabihin ba nga kanang mga Lord ra gawas ni Kristo? Mga God na sila? Okay, basahon na ko ha. Tanawon sa nako sa Biblia bro. Tanawon sa nako. Ano to kung Biblia? Laruan na imong pagtulugan. Ayo katawa, hindi ka ka-score ano. Katawa ka wa. Basahon na ko ha. Sige. Ada San Lucas 1:43. Esa, ra. So, 1:43. Ang gigamit din sa San Lucas 1:43 nga Lord, big letter L, capital L. Buot ipasabot, tinuod nga Dios, dili gamay nga L. Kung naa kay mabasa sa Biblia dagang Lord, gamay nga L, peki na nga Lord. Di na mao ang giingon sa bukat 10:36, Roma 10:12, Marcos 12:29, unang hari 18:39. Di na mao. Daghang Lord, matik na wala na tilabot ng mga Lord ang gingon. Katong mga Baal, mga Astaroth, mga mga gyapon Bro. pastor. Bro, paminawa ba? Ako pangutan na daghan man og Lord dira sa Biblia. Ako pangutan sa imo, kana bang mga Lord dira sa Biblia nagpasabot ba kana sila mga God dili? Dili bro. Kana siya bro, moing kag mga God, katong God nga gagmay Dios pasado. Kay Lord nga gagmay pasado, pero kaning nga San Lucas 1:43, bisag asa pa na nimo nga translation basahon kadakong letter L ana, capital L, 5. Kung sa military alphabet na 5. Di mo pasabot ana, taro kay na dako kay nang L, 5 Oscar Romeo Delta. Mo ni mo nag-il nga gamay. Piki na na. Nya kani kay di mo ginapiki, tinuod man na ikaw nagingon nga Dios na. Naunsa re ka? So ibig sabihin bro nga naay mga Ginoo nga dili gyud siya pwede mahimo God.
Naa bro, katong Ginoo nga mga titi, gagmay nga G bro, gagmay nga G, gagmay nga L, gagmay nga G, gagmay nga L, kani big letter L, di nimo mapasok atong mga Dios nga naas pang huna-huna nimo. Kay ang kani nga Dios, uyunan na lang nimo. Dios na dili na yawa. Ikaw nag-uyon na na. Bisod pagkuyon So, nimo. So, sunod po ta na. Ibig sabihin ba na dili gid tanan nga Ginoo o dili tanan nga God mahimo siya nga God. Oh, dili bro, katong gagmay nga letter L, muna kong giingon bro kani. Big letter L ang naas Biblia nga gibasa na to. Buoti pasabot, tinuod na nga Dios kanang giingon nimo, awan na pasado. Dili na pasado. Sige, bro. Sige pong ka-score. O sige bro, ako nihatag ang panahon kang kuan bro, naitay bisita bro. Si Ibti bro. Hutda na kag pangutana. Hutda na kag pangutana. Nakoy pangutana sa imong hagap. Alagi ulat sa. Hutda na kag pangutana dong Rosales. Kadali sa kadali. Awi mo na sa Pangutana natin. lang Ay hatang mo dagan ni Yes or no lang ang gapo. Yes or no lang gapo. Ana Yes or no lang, ka Bro, asa bro ha, kadalang bro. Unsa man dong Rosales, surrender na ka? Wala na ako dagan pangutana lang ko. Ay, Dili, wala mga ka na. tao ba, Ina na mo. mo. Surrender na ka, kaya hatag na to spikas. Dili oy. Surrender na lang ko. Okay, gapo. Pangutana ko gapo. Si bro. Pangutana lang niya. Ana ba si Kristo sa walay katapusan? Sa wala pa si Maria sa bersikulo 1, 1:1-2 ang pulong mao ang Dios. Yes or no? Yes, nakabasa na sa Biblia, verbo. Yes, watay problema na. Pero wala pa na matao sa anak ni Santa Maria. Watay problema na. Okay. Ngayon, sunod Ikaw ko ba? ka na. Ang Diyos ba aduna Ito linahan kag maka-score ka, di gyapon ka katugpaw. Salmo na 92 gikan sa walay sinugdanan hangtod sa walay katapusan. Ikaw mao ang Diyos, yes or no? O yun gyapon ko ana, kay wala man na nagisgot og persona nga nang natawo. Ang atong Yeah. gisgutan kani manggianak ni Maria, ayaw nang wa pa maggianak. Kay naa Nah, lagi na sinadaan. tanggal Di gyapon ka ka po. ka-score. So, kung wala ka score gapo, no? Sige po, nandun na nag-yes siya dira, no? Nung si Maria inahan daw sa kanang tawagan niya. Duha ka kaliwat sa bitin, versus isa. Wala. Klaro tayo na ang eternal God dili mahimog anak sa isa ka creation. No, Sa isa ka nag-umitod po siya. No, gihapon nga ang buto sa buto dili sa ulo sa dugma. Unsa man yun, mangutana ka, buribat ka, buribat ka, pangutan mo Wala ka. gihapon ka. Napataka-taka lang ka. Isa, sa buribat ka, pangutan mo ka. Kung si Maria inahan sa Diyos. Huwag mo ingon ka mga sa ka-Diyos, dili mahimong. Dili mahimong matao sa usa ka creation. Ang imong Ginoo, paminaw man nagtubo lagi ng dili pagka-Diyos lagi ng maminaw, sa magsapaw-sapaw. uno-uno sa Bro, sinugdanan binawas ng sa bro ulo siya. mao sa Diyos. Bro, binawas sa siya bro. Binawas sa siya bro. Agila, wag katugpa. Binawas sa bro, hindi. Binawas sa Okay, Binawas. sige. Oh, kaya Kaya moingon wala gani man ka, ako moingon gani ka siya. nga dili man na mahimo ang Dios nga magkatao sa usa ka creation. Sos, ang imong Dios limited og gahom. Basig nalimot kas giingon ni Anghel Gabriel sa Lucas 1:37, walay dili mahimo sa Dios. Usabon ako ha, usabon ako kay wa ka kasabot. No, ana ba si Kristo sa walay katapusan sa wala pa si Maria? No, sa bersikulo 1:1-2 ang tulong mao ang Dios. Wala lagi tay mahimo ana kay naka-record na pero ilagdo na 14 niingon ang pulong na himong tawo og ni puyo uban ka nato. Kinsa man ang pulong nga nahimong tawo? Dios. Usabon ako gapo kay wala ka nang kasabot. Anaan na ba si Kristo sa walay katapusan sa wala pa si Maria sa Juan 1:1-2 ang pulong mao ang Dios. Ha? Isa may nakiglalis ni mo ana, ikaw may nakiglalis. Ang paglalis ni pangutana gani ko pabago ko, anaan na ba si Kristo sa walay katapusan sa wala pa si Maria sa bersikulo 1:1-2 ang pulong mao ang Dios. Na, wala lagi tay problema ana lagi. Kung wala problema to baga unsa problema gani na nimo. Lagi gito bag tinuod lagi na naka-record na unsa de ka. Ang Okay, atong si Maria, gipapihan ang pagka-Dios ni si Kristo Estado nga sa natawo Inyo. ni Santa Maria dili to nga pa matawo. Kasi Si Maria, si Estado sa Hineses. wa pa ka kamubo na. Si Maria is estado sa Hineses. Wala
wala ko moingon nga eksistado si Maria sa Hinites. Ang kanang giingon nimo nga mga gipangbasa nimo sa Old Testament mo kay Kristo nga tao ana. Layo kayo kang dapo. Asa ko? No? Ari pa ha. Yes or no? Si Maria ba ang naghatag? Paminaw. Si Maria ba ang naghatag sa pagka-Diyos ni Jesus sa Juan Dili. 1:14? Dili, bro. Ang pagka-Diyos ni Kristo, bro. Dili, bro. Dili. Tanaw ko ha. Tanaw Dili. ko sa Biblia, bro. Ang sunod ko. Ibasa. Gusto mo i-school, di ka i-school. Wala. Ang ilang may tugpa-tugpa. Sige bro, sino bro? Ino, hagpong Rosales, surrender na. Surrender hagpong man. Wala ko ni surrender oy. Pamutan na. Sige, pamutan na. Sige, pumunta na. Hagpong man si Indy. Bro, balik bro. Wala. Pumunta na. Sige, pumunta na. May tungod sa Diyos o sa kanang Ginoo. Okay. Oh, Diyos Ginoo. Sige. Sige. Asa mabasa sa Biblia nga ang katong mga Ginoo nga gisgutan dili Dios. Sige daw, pumunta na daw. Asa mabasa? Okay, di Una. mga kagayin nga ang Ginoo pwede mahimong Dios. Kaya kabalo mo ko si Kristo man na. Ako pumunta sa mo asa man mabasa sa Biblia nga ang Ginoo dili pwede mahimo nga Dios. Okay, Sige daw. saan na ko nga ang Ginoo dili pwede mahimong Dios. Kanang naay mga teksto sa Biblia, bro, mabasa bro, nga katong gagmay nga liturgy. Mo na dili pwede mo nimong Dios kay ngano man. That is Dios bro, di na tinuod piki gamay nga jiba. Mo bitaw ning batay pagayo ha kamo mga Katoliko ha, magsulat ganito sa Facebook, mag-post sa Facebook, magsulat ta sa mga lecture na to. Tarungon jud natong sulat. Ay gyud nang gamayang di og di kay piki jud na siya. Agagila surrender na, babay. Nawala, lupad lagway pananghid. Wala bro, gilay pangutan na. Asa mabasa ka rin? Basa isa ko. Ayo si istorya kay alaman ni. Basa isa ko. Mamaw lagi na bro, ang kanang Basta tanan ito. dili na to mainganlan unsa nga mga sitas bro kay daghan kayo panalitan si Asira, si God, si Baal. Wala man na si Astaroth. Mao na yung mga ginoong piki. Gani, basahin ko gani. Basahin Oh, ko. mo na yung mga wala kay magkog Bible bro, kaya kung Bible tas bag toy. Wala ko na ko sa kung Bible na toy betoy. Sa bag toy. Kanang bag na ko sa gawas toy, kanang na radyo. Ano ni Sipan? Kanang dikik man kunin mo. Ha, Wala ka na, kung kabro, nikalit sibat na wala pananghid. Hagpong ka bro. No, Andre ko sa mga kaliwat tayawan ko, Andre. Ang ako ang pangutan na kay Gapo, nagtubag si Gapo nga wa daw sa isupak. So ibig sabihin sa 1112 nga ang pulong mao ang Dios. So sa Genesis man gud ni makita, no? Nga ang pulong kay ang sinugdanan dito gud ang nakuan sa ana sa nga eksistado daw si Maria. Mo na nga wala siya nakatubag. Mo ganun nagingon ko nga ana ba si Kristo sa walay katapusan sa wala pa si Maria. Nga nagingon ko sa 1112 nga ang pulong mao ang Dios. Kung sa iyang gitubag, wa daw lalit daw so si Maria nag-exist dahil sa Genesis. Ay bro, pangutan na dahil pa point tayo pangumentaryo kay mangumentaryo ka. Ako Dili man gud po, gipangutana man gud ka, ingon ka nga eksistado, nagingon ka nga dili makuan ana ka nga eksistado si Maria sa Genesis, murag ingon ana imong tumong. Bro, wala ko. Ayaw ko batwate nga may existados Maria Sinesis pataka. So, ang ako ganing pangutana, unsang ana gani nako, anaa ba si Kristo sa walay katapusan, sa wala pa si Maria, sa Juan 1:1. Existado na si Kristo, bro. Existado na si Kristo. Si Maria. Pa nabuhat ang bisan unsa. Maria, oh. Kaklaro sa usabon ako, anaa ba si Kristo sa walay katapusan, sa wala pa si Maria, sa wala pa si Maria, sa Juan 1:1 ang pulong mao ang Dios. Oh, unsa may problema na mo ana? O matay problema ana? Unsa man imong pagsabot ana? Ang pulong di ana, so pa nabuhat bisan unsa. Juan 1:1, watay problema ana. Si Maria, Si Maria labot si Maria na wa man. Paka ra man diya. Existado ba si Maria sa sinugdanan? Pataka
bangag mo siguro. O ka bangag, kaluoy. Mana, wala Ano na. yapil man ni Maria di Ana nga ang role ni Maria mao ang pag-anak sa Dios nga mao si Kristo. Gipangutana gani ka ni uyon ka sa kuha. Sa Klaro ka nga uyon ka sa kuha. So, ibig sabihin, kani uyon ka, pilde ka. si Pilipin. Nalisod ba rin nato na? Nalisod ba rin na, bro? Sayang Oy, eternal gina. God, dili mahimong anak sa isa ka creation. O sa dili may mo, ang inyong Ginoo. Ang inyong Ginoo dili pwede kay may kayang gahom. Unya among Ginoo kay pwede man. Ang ingon ni Angel Gabriel, walay dili mahimo sa Dios. Lucas 1:37. Ayaw pagkwento na akong pangutana, ano mo gitubag. No, nag-gis ka to pilde ka, kaya ano man, kaya ang eternal God, dili mahimong anak sa isa ka creation. Di ara makita nato nga lahi giday ta Ginoong gituohan. Ang Ginoo kaya mahimo mo nga bigid pwede. Kaloy, ano pa din gato? Kaloy ni gato. No? Si Maria ba, nakahimo sa langit o yuta? Kalusot. Ang pangutanan ako, yes or no? Si Maria ba, nakahimo sa langit o yuta sa Genesis 1:1? Ang Walay Diyos na. labot si Maria de Genesis 1:1. O karon Kay sa Genesis 1:1 ang nag-exist di ana. Ay paminaw sa bro. Ang sa Genesis 1:1 walay labot si Santa Maria diha. Refer pa na siya sa gitawag na ay paminaw ka. Ikunot na ko, kadali gapo. Now ni. O nakuha na nako na, pero gitubag ni mo nga yes, ang 1:1 nga tulong, mao ang Diyos involved si Maria. Kaya nga kung pangutan, Ikaw ba, gabuhat mo at radyo ka, gabuhat mo at radyo ka istorya ko, anak ko dito. Sa inboard, pataka, sa inboard. So mo ta kung pangutana. Karon wala nimo gitubag. Niuyon ka Pataka, nakagkapil, Maria inboard. Oy, di bali-bali ko lang na gapo. Maria apil, Maria na inboard. Ningon ko na sa naman na inboard si Maria, pataka. Di bali-bali lang na ko na gapo. O dapat diri ako. Ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios, dili ba makasupak sa eternal nature ni Kristo sa Kumbaga po, mangutana na lang po. Kanunay. Ano mo, Yes or no? mangutana, di ka ba lang mangutana? Kung saan dili ka balo kaklaro na, yes or no? Ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios, dili ba makasupak sa eternal nature ni Kristo? Mabasa sa Colossus 2:9 nga ang pagka-Dios nagpuyo kanunay. Dili na makasupak bro, kay musugot kag sa madili ang gianak ni Maria, Dios ito, di gito yawa. Yes na, yes. Yes. Tagaay kog sita sa Biblia, ang mabasa nga si Santa Maria nanganak og yawa kay kana bro. Oo ko nimo pero dili Yes or no? Yes or no? Yes or no? Nganong di man ka motubag? Allergic ka sa yes or no? Allergy yes or no? Unsa may pangutana nimo? Mao gani anak ko, kuan ka yes or no, tubag ka. Ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios, dili ba makasupak sa eternal nature ni Kristo? Yes or no? Dili na bro. Yes bro. Sa Colossus 2:9 ang Tanawa bro. Akong basahon ng Biblia bro ha. Para makatun ka no sa. Dili ayaw galit lang ang atong pangutan ang tubagas. Ayaw pag pili lang taka. Simple yes or no lang. Lagi ay wala ko yes. Dili na makapit to bro. Kay ngano nga. Busag ka og no. Napataka-taka lang kang gapuha ka, gibali-bali ko lang kanyang pangutana. Nagalita, ikaw pataka-taka, bangag. Mana gani ko, tubaga gani, yes or no lang, din salaysay ka. Akong basahon ng Biblia, nakapit ko na Ayaw og bawas. Ang akong gingon na, ang pag-ingon nga si Maria, inahan sa Diyos. Dili pa makasukat sa eternal nature ni Kristo. Sa Sa pasahon niya Colossus tamang 2:9. bigyan mo kahalos. Ang Diyos, nagpuyo, kanunay, yes or no? Bro, kamo na ng debate ni Juan bro. Dari dal masura bro, kay namo din mo schedule bro. Oh, likay. Matuloy natin ngayon. Sige bro, kay mo out na ko bro, kay napakoy lang ka. Kay namo din mo debate bro. Nakalayo pa na ko bro. Record man yan. Ikitan ka po. Sige, sige. Palakwan na Sige sige bro, po. tama, magtugod naman sa debate. Ang debate bro.
Sahod lang Ito, yung sige po. dito. Makaiting natin. Sige ko po. Bro, pag-live lang otro bro, kay tiwaso na to ning kang agilao niya bro. So sila gihapon ka kay dito ka palutson. Oy, kabuot-buot. Gusto mo Wala ni i-score o kasabot. score? Wala ka gani kasabot og Lord og God. Wa gani ka kasabot unsang Lord og God. Ang naibalaan ninyo, Lord of the Rings. Lord of God. Lord of God. Ano mo naibalaan Lord God? Lord of the Rings, ano lang inyo? Mangutana ko sa Lord of God, yes or no? Itong piting edit-edit ninyo sa naong na po itong Lord of the Rings. Gapo! Lord of the Rings, naibalaan ninyo eh. Nagkakaw na po. Oh, yeah. Lord God! Dapat naibalaan Lord God. Baka mauwaw. Magtanaw ko. Karoon na ang schedule mo. Sige. Thank you bro. Ha? Sige bro, kay schedule mo out ako bro. Lamat, God bless.